Patong-patong nga kaso ang tubangon sa usa ka pulis korporal sa Davao City kinsa may pasil patay sa iyang karelasyon nga negosyanteng babae. Kini ang gikumpirma ni Santa Ana Police Station Chief Police Major Richin Lagnayo. Kung asa, gawa sa kasong administratibo, magatabang usab ang suspect og kasong murder lakip ang paglapas sa gipatumang Omnibus Election Code of the Philippines subay sa nagpadayon nga election gun ban. Una niini, pasado alas 11 ning milabayng gabi, dihang naitabo ang pagpamusil sulod mismo sa gipanag-iyahang sakyanan sa negosyanteng biktima nga giila lamang nga si alias Diana, 37 anyos, nga taga Davao City kinsa nakahiagom og upat ka pinusilan sa nagkadayang bahin sa lawas rason sa iyang kamatayon. Samtang nasayran usab nga ang karelasyon ni ining pulis nga giilang si Police Corporal Marvin Perez kinsa nakadestino sa Icolan Police Station mao'y responsable sa pagpusil patay ni ini kinsa kasamtangang ilalom na sa kusudiya sa Santa Ana PNP human kini na turnover sa iyo sa buntag kagahapon gikan sa Digo City Police Station kung asa kini misurinder. Crime of passion usab ang nagunang gitan-aw nga motibo sa krimen. Dugang niini gibutyag sa Davao City Police Office nga case closed na kini o gipasalig nga mahatagan og hustisya ang nahimong kamatayon sa biktima. Mga katropa, aron makalikay sa mga sakit, batasan ang pag-inom sa Santon Plus Gold ug Santon Vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropa ang gabalas. XFM News.